Dirita sa 0927-439-7631. Maayong gabi, Pastor. Unsa imong ikasulti bahin sa pag-ordinar sa usa ka babae nga mahimong pastor? Daghang salamat sa imong tubag. Okay, unsa akong ikasulti, igsoon? Nag-ordinar gid sila. Pero igsoon, wala tayong mabasa sa Biblia nga adunay ordination sa Biblia sa babae. Orto nimo Biblia gikan sa Genesis ngadto sa Revelation, walay babae nga giordinahan sa pagkapastor, no? Ang uban mingon nga may kalabutan mo sa kultura. Okay, granted, may kalabutan sa kultura. Old Testament puro lalaki ang mga pari, walay babae. So kay ilang ang kultura. Do you think igsoon ma-pressure ang Ginoo kog culture? Okay? Pagabot kang Jesus Christ, na-pressure ba si Jesus Christ sa culture? Na may mga pagtulunan ng mga Hudiyo nga gibadlong ni Jesus Christ, especially sa pagbantay sa adlaw pagpahulay nga to the extent di sila pwede manambal, gikorek ka na ni Jesus Christ. Okay? Gikorek niya kana ang mga butanga, daghan siya gikorek igsoon, wa siya mahadlok og kultura. Now, ma-pressure ba si Jesus Christ sa culture? Nganong sa panahon ni Jesus Christ walay babae nga gi-ordain? Ngano sa panahon ni Jesus Christ walay mismo sa apostoles after nga si Jesus Christ misaka na dito sa langit, nganong walay mabasa sa Biblia nga ang apostoles nag-ordain og babae nga wala naman sila dito sa lugar sa mga Hudiyo, miadto naman sila dito sa Asia Minor. Unya illegal pag yun ang reliyon nga ilang gibaton sa mga paglantaw sa ubang tao, kay ang giila magud kaniadto duha ka reliyon kani gitawag natog reliyon licita o reliyo illicita. Illegal religion o legal religion. Ang legal religion gi-admitar, giangko na lang sa Roman government nga mga Hudiyo as a legal religion. Pero ang Christian is illegal nga religion sa paglantaw sa mga Hudiyo niya ng panahon na. Mao bitaw nga gipanglutos ang atong mga kaniadtong nga mga tao. Pero kung imong tanawon igsoon niya, unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 2. Og ang obispo kinahanglan dili badlungon, og siya usaray asawa. Okay, adunay 5 minutos nga nabilin. Og siya adunay usa ra ka asawa. Watay nabasa dinhi igsoon nga, og siya adunay usa ka bana. Aron ang babae mo giordinahan. Naging man siya og siya adunay usa ra ka asawa. So wala tay mabasa igsoon. Ngani igsoon ang origin og ang pagka-bililhon libel ang laki og babae. Okay? Bililhon ang babae, bililhon ang lalaki. Okay? Sa worth. Pero sa function igsoon, wala tayong mabasa dinhi sa Biblia nga ang babae giordinahan. Ang babae pwede kawali, ang babae pwede ka Bible study, pero wala kabasa sa Biblia nga ano day babae nga giordinahan. I don't know kung asa ninyo basahon igsoon. Unya kumimog culture, syaro, sa wala na si Jesus Christ na sa langit. Unya ang mga apostoles ni daga na sa tibuok nga kalibutan. Pressure lugar gihapon ang apostoles sa culture. I don't think so igsoon. Ang ako nga pumukita dinhi wala tay mabasa sa Biblia igsoon nga ang babae giordinahan, no? Mamanggani sa Seventh-day Adventist sa General Conference in Session, adunay desisyon didto nga respetuhan nato ang desisyon nga diin ang babae wala ngingon nga nidaog kana siya nga proposal nga ang babae pag-ordinahan sa pagkapastor. Okay, wa tay mabasa niya na. Okay, daghang salamat na igsoon sa imong punto.